So, di sila mubayad. Nangaon na sila ha. Di sila mubayad. Ha? Oh. So, nangaon sila. Di sila mubayad. So, dara ilang balay ha. Mao ni si madam. So, dili sila mubayad. Nya ilan nang gipakaon sa ilang mga bisita. So, mao ni. Nag-video ta. Okay. Ayo, may hapon. Ay. So, maon na nga lang mga bisita. Okay, maon ako lechon package. So, ilan ang gikaon? Okay, maon na mga bisita. Oh, wala man food sira. Ma'am. Maano siya ang owner, kanina ka-brown. So, gianhin na sila tanod, pero wala gyapon sila mobayad. So, as you can see, gikaon nila akong mga foods. O, akong lechon package. So, napanish sila balance nga, di sila mobayad, kay gamayan na sila. So, mo ni owner naka-brown. Sige, mag-wait ta. Till mahuman nilang pictorial. As you can see ha, kikaon na ang ako ang lechon package. So, mo ni. Hey, ma'am. May hapon, ma'am. Ako ting orderan sa imong lechon package, ma'am. Yes, ma'am. Ako imong gipadadaan sa money, ma'am. O, then, mukuan lang ko, ma'am, kana pa siya balance nga 10,200. Okay. Okay. Yes, ma'am. Mao na siya. Excuse me ha, kanang ako. Di ko mo bayad full ni mo ani tanan. Kay? Nag-deposit na ko nimog 9,000 kay ang package nga nahitabuan na is 18 nga nahimog 19. Kana dapat dili na inana ang food. Ingon man siya nako nga good for 50 to 60. Ma'am, sala ba din ako kung inyo? Sala ba din ako, ma'am? Kung ang imong imong mga bisita dako or gamay og kaon, basta mao na siya akong package, ma'am. Gusto si ka maningil nako. Naka resibo. Ngano man, ma'am? Kay kwanti kas BI ambi kay ako i-report. Hala, ma'am, oy, na ako'y business permit, ma'am. Na ako'y business permit. Ay, mo din na imong style, ma'am. That is why manapakag tao. That is why. Ha? Uy, dili, ma'am. Dili. Kailan ako kinsa ko? Ma'am, di. Afford ko akong party week. Kanire pinakadugyot na akong party. I tell you, dugyot party ever. Di ngano lang tinirmang ka, ma'am. Kahit Ngano ko sa lang recommendation sa akong friend. Unya. Shit, girekomendahan ko ginani. Unya. Naglagot ko ipang suta mong tanan ron. Unsa Dili man ko. ipang? Dili For ko what? nani, ha? For what? Nganong gitagaan ko ginani? Nagbayad na rin ba ko 10,000? Unya, do you think that is worth 9,000? Do you think imong food tagpila ranip? Lo. Do you think pila imong food? Excuse me. Yaw. Kani unsa man ni? Ha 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 ha. Kuan ko mismo naon ron. Suway. Sulay. Ako ni tinigap. Tawag sa pulis na. Yes, you can. This is live. This is live. I don't care. Oh, I don't care. Kaya Ma'am, ako ayaw ni ka bilastos, ma'am. trespassing. Abi, ma'am, abi. Police. Hoy, si police. This is my package. This is. I don't care. Pwede ako ning kwaon. This is my property. Pwede ako ning kwaon. This is my property. Sulay. Yes, ma'am, imo ni property, pero this is not fully paid. Ha? This is not fully paid. Ayaw pag inana. That is why ingon ana ka nga mangita kag resibo, mao din nagyata kag og isika ingon. Kay mao din imong purpose. Ha? Walay. Gamay ra kayo, ma'am. Ka-afford ka? Ma'am, ka-afford
afford ka, ma'am? Ngano nag-maintainer ka, ma'am? Ay, hello. Mao din ay mong Kay tungod reason, lang ma'am. na girekomenda ko kay Okay. naluoy ko sa recommendation. Sus, ma'am, Kanintabang dili na ko. lang ako problema. Naluoy ka. What you did now? Ha? Unsay mong So, gibuhat? what you did to me? Pangyatak ni ma'am. Ha? Nangilad mo. Nangilad mo. Unsay nangilad? Dili pangyatak, Unsay nangilad nangilad? mo. Tanawa Ha? yung gihatan na Oh my food. God. May- Ang nangilad, ma'am, why na abot? 5,000 ra. Uy, ginoo ko 5,000. Worth 5,000. My God. Doon man imong driver nga exchange kay di ko ni mao nga. Oh, kay dili man nimo bayaran. Akong ginan i-pull out kay pwede na ako ibayad, iuli ang 9,000. Ikay nangilad, ma'am, kay ngano? Ikay nangilad. Okay, nanawag mo siya, day. Dili ihatag ang food, day. Kay di siya mo bayad. Sige lang, ma'am. Masikat ra ka, ma'am. Kakaya ra kayo na nimo. Sus. Huy, ingon ta mo catering. Food package siya na, ma'am. Di na catering. Food package. Kabaw makamo sa food package. Daghan man gud kuan dili O si daghan. mura mo ka nang mabito ka nang sabkon kay Ako'y supplier. dili man ikaw ang giorderan. Uni, namin gi-refer niya. Sabad din na nako. My God. Oh. 60% ang 18,000 ni bayaran niya di na ka. Hala, ginoo ko eh. Sus. Ayaw, mamoy, ayaw ba nga na. Kabaw ka na nga, nangita siya resibo. Nangita siya resibo nako. Kay tungod, mo na nangita siya resibo tungod kay pangyatak iya ha. Dili mamoy. Tanto pagastorya ma'am nang kamoy nang yatak sa moy si kataw. Di kamoy nang yatak. Kalma lang kanang Dili ma'am. dili sa jud ka. Ako'y supplier ma'am. Ani ni siya miss. Dili na siya, di ka angay mo direct niya kay dili man kamoy Diri niya gipadasa ako ang money kay baw siya. Diri niya gipadana ako ang money kay baw siya. Oh. Ang problema man gud ana kay dili ka mo direct nagko. Oh, aware sad siya tag pila ka kilos each. Aware siya man pila ka kilo each dishes. Oh. Ani na lang ha. Mobayad sa sa amount nga 18,000 pila na inyong package. Yes. Pero Actually, ma'am, wait sa ang reseller ni patong na siya og 2,000. So niingo ako siya ginan sis dili ra ba ka nadako. Ang ako ang dawat na 17,800 ra. Plus 400 nga paminawa sa mi ha. Sige. Si Maria kaila mi ana niya. Kami mga bisita mi. Oh, friends man mo of Wala course. kita mga Oh, bisita mi. Wala unya kita man. pigan, ha? Kay siyempre, negosyante sad ko, negosyante sad ka. Ha? Kani siya nasa bangko nagtrabaho. Naami nga ri as bisita niya. Yes. Willing si Maria mo bayad sa 18,000. Pero kinahanglan worth sad ang food nga inyong ihatag sa iya. Wala lang niya Ma'am, pa. kabaw ka, ma'am. Wala si Maria kung naay ni jack up or wala basta worth ang food. Maura na. That's Ma'am, it. pila di ang word sa lechon, ma'am? Ang ako, tiwat sa ang package ba? Ang package. Ang kisgutan ra ang package. Yes, ma'am, package. Totally ang kanan food. Yes. Pila man di mo ang lechon? Ati, what sa? nakabutang ko Kung sa ang inyong lechon lang good, pagkasutiha ma'am. sa kuha. Sige, sige. Ako pareha tag negosyo. Mm. Kung ang lechon lang imo isgutan nga kanang sige, good sige. for 50 to 60 person, wala siya reklamo sa lechon kay yung lechon dako. Pero kung package ang isgutan, ang inyong ubang sudan dili gyud worth it sa 18,000 nga. Aware man good siya. for 50 Aware person. siya, ma'am. Aware siya. Unsay aware? Siya, aware siya. Unsay sudan. Nag-customize pa gani siya sudan, ha? Oh, pero- Oh. Aware siya sa Ma'am, ang gingon ako, ma'am. Nag-expect siya ang refill? ginagamon, wala. Package, dili catering. Package, ma'am. Ano mo expect siya refill? Na-expect, ni ana siya. Nag-expect siya refill. Ni ana siya. Ano lang, I like shagit, ma'am. Ano na lang. Ma'am, di juga kaingon nga dili ko mo syagit, ma'am, kay akong katungod inyong gikauna na ninyo. Kung inyo pa nang giuli, nag-order mo pinarush, ako nang Manimasito, magsagit ka din. mao lagi, di makasabot mo kay isog sa kay siya. Pero ako ama na, ma'am, ako'y kapuhunan na. Pwede na ko iuli ang 9,000. Oh, unya how come nganong wa ninyo giuli kung gigamayan mo? Kung di mo satisfied. Naamang ka amoy. Dili sa ma'am gikaon man na, ma'am. Dili ma'am gikaon na, ma'am. Gikaon na ninyo. Yes, magnegosyo kay mulugi ka. Ikaw negosyante man ka. Maminaw sa miss. Ayaw. Maminaw sa... Worth sa Di man ka 18,000. maminaw. Di ma'am, nagstorya ba siya? Lagi, kanagtuo siya, refill. Ha? Ana siya nako refill. Ni ana siya refill. Nagtuo siya na i-refill kay gamay ra ka. No, niingon ko Sa package. worth na
package. Ganyan gikuan ang package. Kadako sa lechon. Dili lagi ayaw paghisgot sa lechon. Aw, Wala. apil na siya sa package, ma'am. Kumain kagwa ka sa lechon package na apil na. Sige lang, ma'am. Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. At least kay baw ko. Sus, sayang kay ma'am. Dato kasi mong pamati pero nangyata kasi mong isig kaingon. Sus, wala. Of course, mulaban mo kay friends man mo. Dili ma'am, oy, pangyatak na inyo ha. Pangyatak na inyo ha. Kaila mo kwartahan siya pero pangyatak na inyo ha. Grabe inyong pangyatak sa isig katao ninyo. Grabe, ni kaon mo, dili fully paid. Bisag punala kung taninyo, ana. Nga di ko malugi. Ha? Isog na kay siya. Isog kay siya. Ayaw mapangyatak manay mo ha, ma'am. Unya, isog na magkakasasin, ma'am. Amo kay na imong kwan. Sige ba jud sige ba jud kag bullshit ma'am. Lain kay ba? Ako may stress kay ko ako ning party. Kami stress ko Ilan po. Ano si Karya di mo na matubag nako. Karon ni-reply siya na ako. Punan di kag patay kag buol. Ang ano nang bullshit mo lang kay paminawan ma'am. Ubos kay sa mo pagkatao ba. Mo lang may balik kasod. Tagaan ti kay kag buol. Ayaw lang Dili ano. ko po. Mata na ko nimo 3,000. Kung ano 3,000, ma'am, uy. Kalayo sa anang 10,000 kuwang, ma'am. Ani, ma'am? Dili ma'am. Ma'am, bisag imo lang ko po na ng 7,000, ma'am. Oh, ha, grabe, ha. Gipakaluoy ko nimo sa akong puhunan. Kadako sa akong puhunan, my God. Ha? Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Okay ra. Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Daghang ka kwarta, sige, okay ra. Pangyatak na mo ha. Kay abi wala may BIR, way resibo, di ka mo bayad. That is why di order ka sa online. Kay mo din na imong tumong, manabla kag tao. Uy! Diyos ko! Customer is always right. Mo na, mangyatak na lang mo sa inyong isig kataw kay customer is always right. Ha? Ayaw, pangyatak na inyo ha. Wala pa mo ni paid, ana. Pila ko puhunan sa baboy, 8,000. Ha? Ako sudaan, pila ko puhunan, 3,500. Ako pang mga lamas, food 3. Bayad pa na ako sa mga hago. Ha? Sige lang, ma'am. Nadaydagan nag-mention niyo sa Tolfo. Unsaon paguli, 500 viewers. Unsaon paguli, gikaon akong sudaan. Unsaon paguli, tanawa ang lechon. Ako mga sudan, gikaon na bami. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4. 8 ni kasudan. Sus, ma'am, ay ko gadlo ka, ma'am. Kay ikaw, sus, ambot lang. Isig, nangyata kasi mong isig kataong, sus. Grabe, ingon anak ka, kwartahan. Kuyaw ni mo, kwartahan ka, pero nangyata kasi mong isig kataong. 600 viewers. Salamat sa nag-mention. Yes, oh. Guwapa siya, dato siya, pero di siya kabayad sa iyang kulang. Ha? Imagine na lang. Basta siya kagwapa. Waa. Pagtawag, ma'am. Mas maayo, ma'am. Magtawag ka, ma'am. Dai, property. Mura man kag nakalitan sa imong pagadato, ma'am. Nakapariner lang gani ka. Mura na kag sikinsa. So wala sila ni bayad sa kuan kay dili ko no worth it. Dili ko no worth it pero ilang gikaon. Nanay lang mga bisita ilang gikaon. So ani ni ha mao ni ang sudan usa ka lechon. Actually 8 ni ka sudan. Ang butas ang uban kani 1 2 3 4 nya duha ka fruits. 8 ni ka sudan. Unsa man, ma'am? Unsa man? Unsa man, ma'am? Dili, ma'am. Oh yes, 18,000 ni siya worth ha. Pero napa ni sudan lain, 8 ni kasudan, isa ka lechon ug duha ka fruits. 8 ni siya kasudan, nya nahuhog siya 18,000 kay kuan. Nagpatong ako ang reseller ani og 2,000. So sila nagsabot sa akong reseller. Yes, thank you for sharing. Grabe pod na nga customer kadagan na nga sudan kadako sa lechon. Please go share kay dili sila mo bayad. Di good sila mo bayad. Ano? So, thank you na lang, ma'am. Hinaot ko na mabusog mo anang iyong 9,000.
Yes, ma'am. So, mao to, nangyatak sila sa among kisig kataw. So, nangita sila og resibo. Kay, wala na ko'y BIR. So, mao day, nag-order siya sa online. Kay, mao din na iyang purpose. Tawa pa sila. So, dili ko na worth it sa 18,000. Actually, akong dawat na ni 17,800 kaya nag-customize silang food. Ang uban food, wala na nila gi-display dito. Upat na lang ka food na ang food trays. Dili ko na worth it sa 18,000. Nga, ako reseller ani kay nagpatong og 2,000. So mao to. Please ko share kay murag grabe kayo. Pinaingon pa siya hapakon kuno kunya sa iskabichi suway eh.